Oo ba? Nahurot na di ay? Maayo siguro andi lutuan talagang espesyal nga putahe. Mike, aligot. Oh, imo sa siyong. Uy. Sana ginugtog mo gawin? Sa di problema ni mo day. Tama, oy. Oh, namin lagi ni gagaw. Ulo, gusto ko. Da. Go. Pero ba mo nabot go? Wala ka bindo papan mo kay. Wala ka mabot balay. Mauli ko kay Wala ka minsan itabo nimo ba? yadto miya ato dito sa kuan gaw sa syudad ng Tagaw na nailad mo ko dugaw. Wa man nagpahibaw si tatay ko gaw na makabayad dito talaga makaagi tag pusti day. Unsa din na dito dinyo gaw? Mo ba? Mo ni kanang bantayanan dito sa Sudagaw. Dagan kay mga kuan dito ko, bantayanan. May bawo ta kadaan namo. Mauli ko wa maningon si tatay ko na maodi na day. Siyong, pare ka na siyong. Tay, mo sa tayo. Nag-inom na sa kaniya pataa ka. Paitagid lagi ni mo ay. Mari ka na. Kita ka nag-inom dire. Sige magtawag raw. Bago ra kami nag-inom sugod. Unsa may tuyo nimo? Ambi on sinilas bigi. Tuno sa tatay bi. Bukan mo. Uwat naman dira ba ya? Uwat naman dira ba? Wala magagawa mo balaka ni atong sitwasyon ron. Sige ron mag-inom diha. Mao gayling nag-inom ko to kay nabalaka ko problemado kay gusto ko makalimtan to akong hitabo dito. Sus ni mo. Di na makalimtan ng mga panghitabo ngayong anak. Ngano makaingon makadi tay? Kay duha ta. Ayaw ko sugay mong tingog so. Labadong Mao ganda. na dira tay, mao na dira. Wa magukan. Nga kuha man god. Sige ra kag inom wa ka mag-uol ni atong sitwasyon na atong balay wa pa magani ni human pag trabaho ni. Sa mi nagtrabaho ani nga imo ang pagpayag naghuyab-huyab mo ni. Na imo yo ano. Bago pa lang ni abot na hingawa sa itabo nimo. Yo, Oh, siyong. apo na dito. Wow, lagi. Ano sa may problema ha? Nga tapo ko mo paabot dito. Wa magi ka nito nga. Ingon ni mong papa nga nailat kuno ka. Smaya na iato na yung mayor nga problema. Iato na yung bro. Oh, lagi. Ngayo mi tabang niya mong sitwasyon ko lagi brad kay saon nimo ang kaimtang ron pertiging lisoda. Napay balay na mo wa pa ganin ni mahuman. Ya, among dakong problema ron kani mo ang palibot nga magsigir kabaan. Amo ning pangayog tabang sa mayor kay angat mo pong eleksyon ron panahon na ba. Pasindari na si ka tabang ani sa gamay lang. Isa pasuguan ni mo ay. Kamo mga baga pamugnaw. Dato imong mga inuman dito. Nya, Tabang mo dito sa mayor. basig. Ilaro na po to sa mayor. Trabaho kang Naunsa ka murag kag may saling sa tuwang mayor ato ganinang giboto kay para sa tuang kayuhan. Wala dito gibasig na ay maka naay ikahatag siya nga kayuhan na to. sige tayo sa makoy pa kuan dito ni mayor tayo sa makoy padangat storya dito nga ngay tagtabong sa ono pag istorya tay. Ing na lang nga. Basta mo na to, ing na lang nga mangayo tagtabang sa atong sitwasyon. Kung mahimo, pwede ranin mo siya ikitaron kay naam sa tay gamay salo-salo karong sunod nga adlaw kay adlaw man sa imong nanay. Mauning naamo po ni imong mga uyuan, imbitaran na lang para nga Sige tay. kita sa atong Smayo sitwasyon. gina. Smayo gina. Umo ko na inyo. Ako. Buhaton karon. Ako tong kuyogo na akong mga barkada to tay para daghan mi to tay. Oh, nakamo. Okay. Para nga magamit po ng inyong di kayo magsigir mo inom diya. Pero tawason sa namo tayo. Ay sus, unyara. Sige tay. Ako sa doon sila kuan. Right. Oh, siyong. Ana si tatay ba? Ngadto mo tag kuan di hol kay may tagtabang ni mayor kay bahin sa tong palibot dire ba? May bahaan niya na. Lima ni. Sige, maayo na. Oh, na. Ato tatag stihol. Oh, ako sa dibitaron si kuan mayor kay gangat ang birthday ni nanay ba? Oh, mas maayo no. Tara. Nga, to. A few moments later. Lagi, relax sa. Naa ba karon? Naaron sigurado Alam na arong mayor. Naaron kay kuan. Ops, asan mo si? Mayor kay Pre, kap-kapi pa di. isa. Familiar lagi mo ni. Rumay panaplin. Oh, kanay. Mura si Bong. Katong sayog. Ano? Usap, usap dulu ni di. Di, katong kawatan. Usap dulu di.
Nagbukal-bukal na mo. Unsa man yun yung tuyo sa mayor? Ay lang Tabang sa mayor chip kay so gumi tatay li chip. Sige, sige. Oh, sige. Bade, kapkapi sa bade kay. Oh, sir. Narabay nangita ni mayor, sir. Kinsa man la? Ngayon ko lang tabang na mayor. Nasam na, tinarong na. Sinarong kay dinaghan man ni sila. Kaya, ang trabaho ng mayor dre kung okay ba siya. Mayor, naman ko na nangita mo, mga ko ng tabang ba? Nya, para ba tay schedule dre ko sa imong mga lakar, no? Saan ni? Ato sa talaga. Ito ay kaalaga ninyo. Pare ko ni tatay mayor, tatay Bor ba? Tatay nimo. Bor. Ah, katong taga-kuan. O kato mayor ba? Ah, kato lagi. Mga lagi mig tabang ng tanim mo mayor. Unsa may Magaling kang kupal ka. Wa lagi ayuda mayor niya among dito pong kuan mayor ba? Among agyanan. Kuan na ibahaan kay mayor. Kuan na ipakuan tatay. Nya usap po. Anas tatay na tahon ko dito kay nabi sa salo ka. o atuon ka na aros am na. Mga umaabot mayor sa napo siguro ng buwan na mayor. Ato Okay, ato ta pistam na. sa dito, mayor. Oh, ato na solbaro ninyo mga problema dito, pero sa pagkakaroon basig ipanggutom mo, pangaon sa mo, pangaon sa mo. Time ni kay mayor, gutom yung mayor. Dati mga pagkaon, diha tanawa ko nung napabay mga tanawa ko ninyo. Mike, Oh, sige na. tanawa ko ninyo. Ako sa tong tanaw ang lamisa kung dapat ito nabiling niya pagkaon. Sige, ato akaw. Hala mayor, gamay na may nabilin dire. Sobra naman eh. Mao ba? Nahurot na di ay? Maayo siguro andi lutuan tayo lag espesyal nga putahe. Mike, aligot. Imo ganiha, ang kato kung ipapalit nimo, mao to'y ipaluto. Mao to'y luto ipakaon nila. Para espesyal gyud to, para sa atong mga bisita na karon. Mayor, ako nang gi-prepare ang kwan. Atong giingon ni mga espesyal nga sudan para ipakaon sa bisita nato ron. Amo ba naandam na day? Oh, sige pakanon na to sila. Sige panggutom na to. Ano man to sila? Sila, ano man? Pangaon to na. Oy, Mga espesyal. Mao ni special ray diri na sa syudad dong lambi kay na tilawin ninyo. Pangaon mo. Klaro mabusog ka mo. Mo ni pagkaon sa mayor. Oo. Mao lagi Oh, pwede. special na kay na may ketchup. Nari na sa inyo ha. Wala lang mayor. Over 1 month later. Alpha, come in. Copy, Alpha. Clear the surrounding. Tiger look. Copy, Alpha. Surrounding are clear. Asa ni pista rin mayor? Dito mo ko sa unahan. Mayor, may hapon Mayor na. hapon. Ay niya na. Pwede, sanitize pa de. Kuha ang sanitizer ya. Ano mayor? Sanitize pa. Kumaw na. Pilay lang mga Oo, pandemic ndero no. Mayor. Oh, May hapon, Mayor. Uy, may hapon. Sargi ko kung kamot yun. Sargi ko po. Si mayor. Musta mo sa mong lugar mayor? Welcome sa mong lugar, Mayor. Mayor, ara sa ka mayor kay tawag nung si tatay mayor. Tawag Sige. Tay! Nasi Mayor Jupit tay. Ha? Mayor Jupit na. Ang nabot? Abot tay. Asa man ron? Mayor tay. Sige mayor, tumas ang iya. Ay, isukini ng dalan ni. Sangit mo ba itong napita ko? Iba ikaw gigutom sa kan. Oh, Ini harap. maka. Lambi kay andam nila. Ato tarong. Ay, mo, dahi mayor. Kasi sinsya, nagika niya mo ang pagpuyo lagi mayor ba? Pagdita ni mo lagi, kung sa mong kalisod ba? Okay, right. Oo, napay, isa ni pagpayo sa mga baso, nagtukab-tukab ni mayor, pagpayo sa lublak mayor. Iyawa ni niya. Mau lagi? Delikado kay siya. Pero sige lang, kay tungod mo gini sa mong kawad on mayor. Hari. Sudre. Baik, tali mo. Come on, doa, diha ramo. Okay, Mayor. Sige ko kami Mayor. Oh. Are lang midre mga o midre. Oh, asa ko? Siyong. Ari sa kodong. Kuan ka to. Katong sudan nga na hikay na naluto. Pagkuha ko dito kanang kuan, bami. Dari sud kay para sa mayor bami niya. Kapili kumba. Nya. Ang litson naluto naman siguro. Dad aton res sa sulodong. Siyong. Kay atong pakanon ng mayor dong. Isa na pagkaon ni Mayor tay. Na special na pagkaon ni Mayor tay na. At lagi ko salamat tay ba.
Akong kuhaon tayo. Tinakay ko mayroong mga kaon. Tuma lagi yung tiyan ako. Galihar ini. Maglutom din. Sino pinaabot ba? Mayor, kanisang kanon na yun. Kuhaon akong special na sudan, Mayor. Kira dong. Kira. Ako ni special na Mayor, pizza. Mayor, darangin special na para nimo Mayor. Special kina Mayor. Abli Mayor. Para makita ko special. Sorry, abli. Si Mayor, silo ako Mayor. Mo ni special pagkaon sa Mayor. Ako na Mayor. Lamig ka Mayor, special na para sa Mayor. Ako, dinidi ay. Pao na Mayor. Special na gutom Mayor. Ano man nga gutom? Ako, kaon mo ko ganiha. Nakasna ako gani ha. Di ikaw nila kaon na. Ako, busog juga ikaw yun. Karanta mo Mayor. Karanta ka. Siya lang. Ayun lang. Ikaw ba na? Salamat kayo. ha. Pero lambi kayo sa naong bitaw. Pero si Mike lang mo kaon na. Busog lang kaon ko ganiha ko. Abusog na yun. Kasi ikot to Mayor para. Mayor, Karto mo niya na lang. Basi, Mayor, alam mi as lang humba Mayor ay. Sus, ang ilang putsiro, Mayor. Pagkalata, yun kay Mayor. Ay humba Mayor. Okay kay Mayor, puti suga Mayor. Nakadungog may special, mangguno yung sudan dito. Sige na yung Mayor. Lami, manggan yung dili special. Samot, nag-special, Mayor. Ulit ka Mayor eh. Umiklaki atong mangulita. Tingnan to sila. Matay lang mga problema dre. Ako na pa may ilang problema ato sa nang kono pero mangulita na taon ha. Mangulita. Sige, Mayor. Ato ni padayon nga gutom na ano ati kaon ito sa pagsorte ng balay dia. Ako to ilang special to.